Ezekiel 21. Giingnan ako sa Ginoo, tawo atubang sa Jerusalem ug pagwali batok sa mga dapit, nga alampuanan og pasidan-i ang Israel og sultihi, nga nag-ingon si Yahweh, makig-away akong kaninyo og laniton ko ang akong espada. Pamatyon ko ang mga matarong ug ang mga dautan. Tungod kay pamatyon ko man kamo, habason ko kamo gikan sa habagatan ngadto sa amihanan. Ang tanan masayod nga ako, ang Ginoo, milanit sa akong espada ug dili ko na kini ibalik pagsako. Busa tao, pangagho uban sa kasakit o kagul-anan diha sa tubangan nila. O kung moingon sila kanimo, nganong nangagho ka man? Ingna sila tungod sa mga balita. Kung moabot na kini, balisang ang tanang tao og muwad-ag umoy. Ang matag usa maluya ug mangurog ang ilang tuhod. Moabot kini og matuman gayud. Nag-ingon ang Ginoong Dios. O giingnan ako sa Ginoo, tao, isulti nga nag-ingon ang Ginoo, bairon ang usa ka espada o pasinawon kini. Pahaiton kini aron gamiton pagpatay. Pasinawon aron magpangidlap sama sa kilat. Manghilak ang tanan tungod niini, kay gisalikway man ninyo ang akong tambag. Busa gipasinaw ang espada aron pag magamit kini. Gibaig kini o gipasinaw o gitugyan ngadto sa taong mopatay. Hilak o pagminatay. Tawo kay mahitabo kini sa akong katawhan. Ingon man sa mga kadagkuan sa Israel, pamatyon sila uban sa akong katawhan. Busa pamukpok sa imong dughan tungod sa kaguol. Kay kini usa nako kapag sulay kaninyo. O kung dili kamo maghinulsol, may tabo gayud kini. Busa tao, pasidan-i sila. Ipakpak ang imong mga kamot o itigbas ang espada sa makaduha o sa makatulo. Ang espada gitagana alang sa mga patyunon o sa dakong pinatyanay nga mudangat kanila. Malisang sila ug daghan ang mga matay diha sa ilang mga ganghaan. Gibuhian ko na kanila ang nagpangidlap nga espada nga andam nang mupatay. Hala, habasa ang tanan. Ipakpak ko usab ang akong mga kamot ug tagbawon ko ang akong kapungot. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Miingon na usab kanako ang Ginoo. Tao, butangig timaan ang duha ka dalan nga maoy agian sa hari sa Babylonia nga magbitbit sa iyong espada. Kining duha ka dalan anha magsugod sa usa lamang kanasod. Pagbutang og timaan sa kinasang-an sa dalan paingon sa syudad. Ang usa ka dalan moy agian sa hari paingon sa Raba, ang syudad sa mga Amonihanon, ug ang laing dalan paingon sa Juda o sa Jerusalem, ang syudad nga kinutaan. Ang hari sa Babylonia mubarog sa kinasang-an sa duha ka dalan, aron pagtino kon asa siya paingon, uyogon niya ang sudlanan sa mga odyong, magpakisayod siya sa iyang mga Diyos-Diyos, ug susihon niya ang atay sa mananap nga gihalad. Ang tuon niyang kamot nakahulbot sa odyong nga gipatikan og Jerusalem. Nagpasabot kini nga paadtuon siya sa Jerusalem og sa pag-andam og mga trosong iglulumpag og pag-awhag sa mga sundalo sa pagkatake. Apan wala motuo ang mga tawo nga atakihon ang Jerusalem, kay may kasabutan man sila uban sa Babylonia. Apan ang pangnagna maoy pahinumdum sa ilang mga sala ug timaan nga sila madakpan gayud.
Busa nag-ingon ang Ginoong Dios, nakasala kamo ug makita kini sa tanan ninyong binuhatan ug nabutyag ngadto sa tanan ang inyong kalapasan. Busa silutan ko kamo ug itugyan ngadto sa inyong mga kaaway ug ikaw daw tang pangulo sa Israel, miabot na ang imong katapusan ug silutan ka. Ako ang Ginoong Dios nag-ingon kaninyo, kuhaa ang purong ingon man ang korona kay kinahanglan ang mga butang dili magpabilin sa nimutangan niini. Ibayaw ang mga kabos ug ipaubos ang mga gamanan. Gub-on ko gayud kining syudara apan dili kini mahitabo kun dili pa moabot ang gipili ko sa pagsilot sa syudad. Ihatag ko kini ngadto kanila. Ang Ginoong Dios miingon, Tao, isulti ang akong giingon mahitungod sa mga Amonihanon ug bahin sa ilang pagbiay-biay sa Israel. Gilanit na ang espada aron ipamatay. Gipasinaw kini pag-ayo aron magpangidlap sama sa kilat. Samtang nagtan-aw kamo sa mga bakak nga mga panan-awon ug naghimog pagtagna-tagna, panglungguan kamog ulo pinagi sa espada tungod sa inyong pagkadautan kay miabot na ang panahon nga silutan kamo. Isakob pagbalik ang espada. Didto sa yuta nga inyong natawhan silutan ko kamo. Ibubo ko kaninyo ang akong kasuko. Ibuga ko kaninyo ang kalayo sa akong kapungot ug itugyan ko kamo sa bangis nga mga tawo nga batid sa pagpamatay. Isugnod kamo ngadto sa kalayo. Mubanaw ang inyong dugo taliwala sa inyong kaugalingong nasod. Dili na kamo mahinumduman. Ang Ginoo mao'y nagsulti niini.